Bituo sa langit nga misila karon dili sa makahayag sa kanang umidanan sa laho kagabiun gibanwagan kita sa Mesiya sa Mesiya. Dili kumpleto ang Pasko kung walay simbang gabi. Usa kini sa mga gikahinaman o giatangan hilabi na sa matag Pilipino sa matag panahon sa Christmas season. Ang simbang gabi o Misa de Gallo kay usa ka siyam nga sagunson nga misa sa kadlawon sa dili pa ang Disyembre 25. Gikan sa Disyembre 16 o karong adlaw hangtod na ngadto sa Disyembre 24, mangmata sa sayong kadlawon ang atong mga inahan, amahan, lola ug lolo, apil na si ate. Diin iyahang pukawon si kuya, samtang si mama kay naglisod usab og pukaw kanato tungod kay giduka pa. Isip kabahin sa tradisyon, ang mga simbahan kay magbutang og belen sa usa ka iskina nga adunay kalabutan sa nativity o ang pagkahimugso ni Hesukristo. Makita sa Belen silang Saint Joseph ug Mother Mary kauban ang batang si Jesus nga gipalibutan sa mga nagkandiyang mananap. Adunay mga bersyon usab nga sa ibabaw nga bahin sa Belen ang bituon nga naggiya sa tulo ka hari nga nagdala og regalo sa batang manluluwas. Taliwa sa sunod-sunod nga hagit nga mihapak sa Sugbo, dili ikalimod nga nagpabilin gihapon ang tradisyon sa mga Katolikong Pilipino nga kumpletohon ang siyam ka adlaw nga simbang gabi bisan pa man sa wala damha nga trahedya. Pangaysoon ko lista bugon. Ano dam na ba mas Pasko? Pagsuro na. Anong way mo man tayo andal man ta? Wala day tayo kasuko niya sa tugasing kasi. Wala tayo pagdugo. O, ang uban, yung uwa na, ang uban, naghilom na ay. Ang atong kasing-kasing, ang atong kaugalingon, maingon nato nga na, maandan na ta sa Pasko kung libre na ta sa mga kasukot eh. Amen? Kung libre na ta sa mga pagdubot, libre na ta sa mga pagmahay, mga kalikot-gut, kayo ta na, andan na ta. Mahimugso ang batang Jesus sa daghang mga bilin sa tibok kalibutan. Kung siya ay mahimugso, siya sa mong kasing-kasing, huwag pulos ang tanan. Amen? So mga taga-tabugon, ang hinaot-tuha na ang Diyos mahimugso yan. Diya sa atong tayo sa kasing-kasing ay may kapasuhan. Historic may adlawan, para ninyo o para nako, ay isip bagong arsyobispo sa Cebu. Ang Tabugon mo ay pinakaunang
parokya na akong ginisahan o misa digalyo. So, di na kita mapapas. Ha? So, di na kita mapulihan ko. Ang amang singon, pagtuguban nga, kayo pinauhan, di na. Tabu ko na yun. So, mga taga-tabugon, si Bishop Abel, ang inyong bagong arso-obispo kini. Imanin niyo ako na, ha? O, okay, basi mag-inag po, kasi mag-aakanya ko ninyong maligyan tumo. Hindi ka ba mong tumo? Oo, kanisan gusto ba ba? Oo. Kaya nakita po kung na dito sa amo. Sa buhol sa unang sabalan ko na bumpani, insi ko na kita. Maahantay niyo siya dito mo. But anyway, happy din kayo kung nanaan din ang karon. Uban ninyo, kay, ako mang gipilit yun na ani ko magmisa sa mga misa di Galyo sa mga lugar na napiktuhan sa Ginoo. Okay, para na ko, malipay sa ng Ginoo. Kung ang arsobispo, ang iyan kasing-kasing, iyan yung ipabati sa mga tao na nag-lisod karong panahon na. So I am here because I want to assure you that your bishop is one with you in your trials and in your suffering. Amen? Salamat ng bulat ko ni Father Marlito na bisan sa nahitabo ng linaw diri, ang parokya iyan yung ipakitaan o pagkatiman na maaari. Kung sa nini katimainhan na dapat pa ang itong simbahan ko na karon, pero ang atong pagtuon ay pabilin-likon. Kunya, nakahimo mo aning inyong temporary na matod pa ni Father Marlito, pwede na permanente, pwede po tayo. Na inyong balay, alam po anan. No? Kaya sa unang magbasa na doon na ito karon, ang Diyos, iyan yung kabubuton na ang katauhan sa Diyos na ang Diyos ba. So, Father Marlito, kung mga parokyanos, Minista Bugon, ako, mapasalamatan ninyo pag-ayo sa inyong ipakita na ang inyong Diyos importante kaayo sa inyong kinabuhi. Pagpakan na ito ang dalan. So, niya talagon sa unang adlaw sa atong nobinaryo sa Kapaskuhan. Manginawag ko, labi ng mga kabataan, ang ating karon, mga kabatanunan, kay kamo may magdugay kaming kalibutan. Kami mga idala na, huwag nga mapasa na ba importante kayo na tradisyon sa ato ang simbahan, ang misa di Galyo. Pila ka adlaw? Siya ba? Okay, nubi naman. Nubi na ini, nubinaryo ini. Kung sa may kahulugan ani mga misa. Una, sa ila nato na isuon na kining mga misa di Galyo, ato ning gipahinungod sa mahal na Birhen Maria. So, ang mga misa ni sayo kamuntagon para sa mahal na Birhen, aking pasilumong kanya, inahan sa Diyos, o atong pinangga na inahan. Niya dong, siyang kaadlaw ini, ang siyang kaadlaw mag-represent sa siyang kabulan na si Maria nagsaba kang Jesus. Okay? Kunya, meaning siyang kadlaw ang kita mumatag sa iyo, simba, sa mga atong lubanan. Ang mahal na inahan sa pagsabak ni Jesus. Sa iyahang pagdala ng Jesus sa iyang sabakan, sulod sa siyang kabulan, kita usan ikuban kaniya, pinaagin ini siyang kadlawon na kita musimba mag-angko, no? Padulong sa Pasko, ang adlaw nga nagtawhan sa ato ang Ginoo. Karon sa Pilipinas, ang simbang gabi gisaulog tungod sa paglahutay sa nasod, sa pagtuo ug sa pagpreserbar sa atong balaan nga relihiyon niining bahina sa kalibutan. Maayo nga pamalandungan kini nga katuyuan panahon sa mga hagit ug dili pagsinabtanay.
ug samtang kita motambong sa mga misa sa sayong buntag, atong pangayoon sa Dios nga tabangan siya sa pag-ayo sa atong nasod ug panalanginan ang mga kasing-kasing sa atong mga lider. Gihimo ang simbang gabi sa dili pa mo banag-banag aron ang mga mag-uuma og mananagat makaapil niini sa dili pa ang naandan nga sayo nga pagsugod sa ilang trabaho sa adlaw. Sa simbang gabi, ang mga misyonaryong Espanyol migamit sa higayon sa pag-ibanghelyo sa mga katawhan. Ang mga kampana sa simbahan nagpahinumdum kanila sa ilang pagtuo ug ang mga kampana nagpakita kung ang mga pamilya magampo sa anghelos sa rosaryo ug ang mga bata gipanalanginan sa timaan sa krus sa agtang. Gipaila ang simbang gabi aron tudluan ang mga tawo sa kahulugan sa Pasko. Sa samang higayon gigamit usab kini aron itudlo sa mga tawo ang kahulugan sa misa. Ang simbang gabi gikan sa sinugdanan o sa kahigayon sa pagkatekismo ug ang pag-ebanghelyo diin ang mga adunahan o kabos, mga kalalakinan o kababayinan, mga bata o mga tiguang nagkahiusa isip usa ka komunidad nga nagbulat sa pag-abot sa Ginoo ug ang pagmaya sa saad ni Isaya. Ingon man nga ang pagdagan sa panahon wala kini makaguba sa pagpreserba sa pagsaulog sa simbang gabi bisan pa man nga kini gisaulog sa bag-ong mga pamaagi. Karong adlaw, gisaulog nato ang unang adlaw sa simbang gabi, apan una kining nagsugod sa Pilipinas niadto pang 1600s. Human nga gidala sa mga misyonaryo gikan sa Mexico ang kining tradisyon sa atuang nasod. Ang istorya kabahin sa kasaysayan ug pagsaulog sa simbang gabi o Misa de Gallo dalit kaninyo sa News and Research Department sa Bombo Radio Cebu. Kini na lang si Bombo Jonah Cañati, and this is a Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!